Tri-level interchange project iplano tukuron sa usa sa labing busy nga intersection sa Mandawi City. Ang maong big ticket project aprobado na sa Ubos Bay, Balauranan. Ang report ni Nico Sereno. Busy ug bugat kanunay ang volume sa mga sakyanan nga mag-agian sa bahin sa Dan MC Briones Highway, Mandawi. Labi na ang paingon sa nagsanga nga UN Avenue ug sa 2nd Mandawi Mactan Bridge. Aminado ang mga regular nga mag-agian dinhi, may mga higayon gyud nga taas kaayo ang linya sa mga sakyanan ug dugay nga makalusot. Ang ubang motorista kun mahimo mulikay ning maong intersection labi na kun peak hours. Traffic. Kana mag-abot na siya ba padung sa island. Mo na sa mo magdungan bitaw. Mo na mahuod gyud siya hasta diri. Makonsidera nga usa sa labing busy ug puno nga intersection dinhi sa Mandawi City kining sa iskina MC Briones ug UN Avenue. Mao nga gitinguha nga mapatuman kining mga proyekto aron maluag-luagan ang kalbaryo sa mga motorista sa matag agi nila ning maong lugara. Ubos sa plano sa tri-level interchange project, tukuran og underpass habig sa MC Briones aron lahos-lahos na ang dagan sa mga sakyanan. Gawa sa regular nga karsada nga kagian usab, magtukod sab og flyover aron makalahos-lahos sab ang dagan sa mga sakyanan sa laing direksyon. Ang maong proyekto nga ubos sa House Bill 9886 pasado na sa Kamara. Malaumon si 6th District Congresswoman Lollipop Uwano Dizon mapasar dayon kini sa Senado aron mamahimo ng balaod. Ang kanay traffic na to din ha, has been very congested. Kaya nga, kay labi na leading to the kaning MCIA at Mactan International Airport. Kung masulbad din nato, kutako kayo og tabang, labi na sa ato ang kaning mga road users. Kung mabalaod na kini, ang national government ang mupondo sa big ticket project nga gibanabanang mubalor og 1.5 billion pesos. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.